Tibungko Music Lover. Kami kapi sa among pagdaygong ug hinaot pa kaninyo dili makatugaw. Pasko karon panahon sa kalipay, kay natao na ang manunod sa kalibutan. Sa alas 12 ang tagna, may natawo sa pangsungan. Gitag naug ginatuan, mannunubo sa kalibutan. Kami gabi sa among pagdaygong ug hinaot pa na kaninyo dili makatugaw. Pasko karon panahon sa kalipay, kay nataw na ang manubo sa kalibutan. Kay nataw na ang manunubo sa kalibutan. Kay nataw na ang manunubo sa kalibutan. Kay nataw na ang manunubo sa kalibutan.